Gaano katagal na kayo nagtatanim at nagpoproseso ng kape? Sa magiging coffee farmer, dugay-dugay na gid mi nga mag-uuma sa kape. At sukad pa sa bata pa mi, gibuhi bisa among ginikanan sa kape. Hangtod nga nagminyo mi 1984, nagtanom gyud mi og kape. Bakit hanggang ngayon ay nasa coffee business pa rin kayo? Hangtod karon, kape paghihapon ang among negosyo. Tungod kay among nakita na ang kape, mukita din siya. Mas dako-dako siya og kita kaysa uban nga crops. Proseso sa paggawa ng kape. May dalawang klase ang pag-process ng kape. May natural process. Yung pagtapos na mahugasan ang kape, ibulad largo ang kape. Yung wheat process, pagtapos i-depulp, ayon pa ibulad after fermentation. Ang pag-process sa kape, gikan sa coffee farmers, gitimbang muna, pagkahuman og timbang, gihugasan, gipalutaw, ang mulugdang, mao'y atong i-depulp. Wheat process, 7 days to 15 days ang iapag-o. Depende sa kakusog sa init sa adlaw. Ang sa pagtanaw kung uga na siya, magamita namo siya og MC tester para ma-sure nato ang iyahang kaugahon nga muuga na siya og 10 to 11 ang iyang MC, ayha pa nato siya ipagaling para nga maayo ang lasa sa iyahang kape. Pag magpagaling ta sa kape, atong isulod sa galingan, pagkahuman, pagkabugas na niya, ato dayon siyang dalon dito sa sorting area para dito nato i-process sa pag-sort ang kape. Sa pag-sorting nato sa GCB, atong kuhaon dito ang mga broken beans, black beans, foreign materials like sa mga bato, o panit sa kuan nga maka-appeal dito para nga malain to siya ang mga maayong nga beans. Atong mahibawan nga quality di kalidad siya nga beans kung giproseso nato sa maayo nga pagka-process. Naka-pickred tayo tapos gibulad sa maayo nga pagkabulad sa mga bed nga bulad tapos dili gibulad bisan asa. So sa tamang proseso maka-produce ta og di kalidad nga beans. Pagluto ng kape at pag-empake. Anim na taon na ako nagtrabaho dito since the kape maramag started. So karon akong ipakita sa inyo ha kung unsaon na ito pagproseso sa atong kape. Ipakita na ko sa inyo ha kung unsaon na ito pagproseso sa atong kape. Adon na tayo Robusta, Arabica, Excelsa. Tulo ka klase ang atong kape din hi na gigamit na ito sa ato ang pagproseso sa atong kape. Okay. Dayon, ang atong buhaton karon is ay hatamo ato sa ato ang roasting machine. Magtimbang una ko og 3.75 kay ang atong roasting machine ang capacity niya is 5. Pero ang akong ginagamit lang is 3.75 para dili kayo medyo ma-stress ang ato ang machine. Then, karon magtimbang ko kung 3.75 robusta ang ato ang pagalutuon. Moni ang 3.75 nga robusta
akong dadon sa roasting machine kay para ato ang i-roast. Akong dadon ang kape robusta sa atong roasting machine. O akong ibutang din ni kay Moni siya ang butangan lang. Sulod sa machine. Moni ang ako ang roasting machine. Akong birahon ni para musulod ang kape nato dito sa sunod para ayat ko mag-start. So, Moni siya ang... So, akong pisliton ang green para mag-start na ang atong machine sa pag-roast. Naluto na ang kape o ato na kani siya nga o kayon para nga mabugnaw na siya. Ayun, ang gamiton para mabugnaw o dali, na siya ay blower sa kilid, may switch, i-on siya para mag-start, sugod na o blow. So, magulat lang ta og mga 2 to 3 minutes, mabugnaw na ang kape. Kay dunay blower nga gigamit para mas mapadali og pabugnaw ang atong kape nga giros. Nabugnaw na ang kape, ako na ni siyang kuhaon kay akong ibutang sa palanggana, roasted na ni ang kape. Para ready na siya dadon dayon sa galingan i-grind. Ang atong kape nga naluto na, ready na siya para i-galingon. So, akong paandaron ang galingan para sa mag-ingin granule. Mauni ang ato ang kape nga ako ang pagapuston karon. Kanisya mauni ang Arabica coffee granules. O kaning yellow na itong packaging mo itong gigamit para sa ato ang kape Arabica. Then ang kaning ato ang brown packaging mao po ni atong ginagamit sa ato ang Robusta coffee. Dayon pwede po nato siya gamiton sa ato ang special blend nga ang tulo ka klase nga kape atong ginasagol-sagol ang Robusta Arabica o Excelsa. Dayon ang ako ang ipakaron is kaning ato ang Arabica coffee. So ang putos nato do na tay pack nga 250 grams, do na po tay pack nga 500 grams. So, ang atong 250 grams, mauni siya, timbangon nato diri, as good as 1/4. So, 250 grams ni siya. So, pagkahuman og sealed, ato siyang butangan og ako siyang butangan og label para nga ang pagbutang nato sa label nagpasabot siya nga kanigid siya asa gikan nga produkto. Kay kung wala siya label, so dili ta makaibalo og asa gikan. So para ma-identify kung asa gid siya gikan, pasabot nga butangan ginato siya og label og mao ni ang label nga atong ginagamit. So, mao na ni ang ato ang finish product nga gipak, 250 grams Arabica coffee. Ready na siya, ibaligya na to sa merkado. Ano ang Kape Maramag? Yung Kape Maramag ay isa ka organisasyon, grupo sa mga kababaihan sa Maramag. Within the municipality of Maramag, then kami nagproseso sa coffee. Ang atong rogi kan rosab sa Maramag unya ako ang nagluto niini, ako ang nag-roast, then ako ang nag-market, ako ang usa ka quality control sa ato ang kape nga gikan sa atong farmers. Ano ang mga naging problema at solusyon sa operasyon ninyo? Ang among problema nga ma-encounter with regard sa mga raw nato sa kape, kung makulangan ang amo ang supply, magduo lang ni sa among mga uban nga mga coffee processor sa Bukidnon then para nga masolusyonan ang atong problema sa raw. Then bahin sa atong ang processing sa atong mga equipment kung mag-trouble siya, gipagitaan lang solusyon, cleaning, limpyuhan siya permanente kada isa to duha ka bulan then pag human ang ato ang marketing atong
encountering a problema. Usahay ka ng pag-travel na to, kulang ka sa sakyanan, then mo na nga, ang among gabuhaton is mag-ano na lang mi, mag-commute para nga ma-adtugid na mo ang among adtuan nga mga marketing nga ikinahanglan. Anong nakikita mong kinabukasan sa negosyo ng kape? Kung nakita nga ang maadtuan pagyud nga maabot sa kape maramag gikan karon hangtod sa mga umaabot nga panahon nga kani siya mahimo pag yung mas mukusog ug magmalambuon dayon for the future ang ako ang nakita nga gikinahanglan gyud ako ang gitrain ang mga kabatan-onan like sa ato ang mga youth nga mahibalos sad sila unsa-unsa sa pagproseso sa ato ang kape ginatuduan nako sila para nga naay ato ang mga sumusunod sa ato ang pagproseso sa atong kape para dili siya mamatay ang atong kape marami. Ano ang naitutulong ng pagkakape sa inyong lugar at sa kalikasan? Para sa ako ang dako kayo nga ikatabang sa pagkakape. Tungod kay ang kape is mahimo siyang livelihood sa ato ang mga mag-uuma. Tungod kay kami nga processor, ang ilang kape among ginapalit, din among ginaproseso, gitagana mo sila sa insakto nga presyo. O ang atong kape is pwede siya ma-replace sa atong environment. Tungod kay sa pagtanong na to sa kape, pwede siya mahimong, instead nga kahoy ang atong itanom, pwede kape, tungod kay ang atong kape, na itanom sa ato ang kabukiran, makareserba siya sa kada ektarya nga kapihan, pwede niya mareserba ang tubig sa kabukiran nga 500 ka baril kung sa isa ka ektarya nga kapihan.